Asa ni dapit nga lugar? Unsa ni nga lugar dani Ate Maday? Wala, unsa ka? Unsa ka? Unsa ka? Ano ba? Nagbibili ka rin Oh, unsa ka? Ako ni Big. Nagapit ni Ari. Unsa ni nga lugar dani Ate Be? Ate Lam? Maluyan. Paluyan. Asa na sako? Sakop ni sa asa ni Te? Malala? Malalag. Malalag. Nya kay kasi aron man ko mangita mi sa CR dani. Kay si Mario oh. Kana laging magbiyahe nga kargado kaon. Nang resulta maka kalibang. Wala, naay sisiyo nimo, babe. Wala ba ko nagdala kwarta? Wala, naay daghan mga prutas diri, guys. Tamis pa jud kaayo mangga. Daghan jud mong mapilian. Gikan dinhi paingon didto. Asa dapat ang inyo CR? Dani. CR sakta. At kabuang manindi. Di naman hinong ko magkalibang karon ning style nimo ba? Oh, na Jess tani bayad. Ama ni Jess. Agpas diha. Hulugi una. Ay hara na maabli og hulugan. Oy, abli na, oy bayad na. Na Jesu nakabutang. Wala dili. Pagsuman manggilinggi. Sino? Dani ra ihulog. Oh, sige, hulog na. Abli. Abli hisa. Abli hisa papake. Kalibangon ra ko. Bulaos. Ay, bulaos ko po. Ay, giro ko nagkalibang bayot. Muna diha kay kanunay kaon jud uy. Nagkapit si Madam dito sa MERS sa kuan digos pa man siguro to siya. Daghang gigipalit. Unya nagkaon ko sa kuan kana ang bibingka nga dako kaayo. Ay isa ka ingana ba? Nya kay dako man nahurot man ako. Agoy ginuko ang bayot. Talibang oy. Isira na ni nato kay talibang nata. Dira. Hoy ginuko ka init. Init kay guys. Ay saligyaw-yawa diha Sherwin. Mura man ni kabuang migi. Lisod pud og magkalibang tayo dito sa sakyanan ha. Kabuang ka makaha. Lagot ni. Tapoy sa niya ko pandi likod di. Di, kani, tapoy. Agpas. Ayo ha papa, hinaya Ginoo ko mga langkat ka natong. Ay, Ginoo ko. Sige na. Ikaw. Kaon pa sila. Sige na. Punta. Nagyaw-yawa ang buang. Kay kuno sige kuno ko kauna. Lisod pod nga pakanon man ta ni Madam. Dili pa pa mangga. Agi pa dito mangga. Lugi pa rin si Madam nga mangga. Daghan kwarta ra ni na iskamba. Ay paghawa-hawa diha, pagdali diha. Ako di ay. Ay na pag Ako. Alam, sir. anak di suka wala. Pwede pa naman butangan nagsulat. Lang para mahalangan na yan. Baba. Kaon magay siya kuan. Agoy katawa lagi ka Madam. Saan mo kadam? Dinsan eh. Di mo nalagay. Layo pa jinsan dani Madam. Dora, tabakas na gani. 2 hours na lang. Pag ginuko 2 hours pali ay. Dani mangga dani guys oh. Hala, tagaay ko bib. Duhaan na lang di. Kita warta na ko. Pagpila di na siya Madam. 50. Wala na nek. Pero 50 with bagoong na. Kani pila sa kilo na Madam? Mambonan ay 85 ang kilo. Kung giro ka barato ra dinino samantalang ito sa amo tag 200 kapin. Sige na. Tara na. Nakakita ra giwat Madam. Tara na.
Di tagay ko di. Okay. Iwan na yun eh. Hindi magangay. Ako kay angay man ko. Hoy, madam, salamat. Ako kay angay man ko papa. Ilaw. Hilaw gani na no. Di na kay nanulod na sila. Pato. Kaula ko. Hindi na hindi tayo. Salita mo ka. Ha? Abi panuhot. Panuhot ikaw na man ka. Sige. Bugat magugbusog sa kuan no. Kanang bilinta no. Bugat ang busog. Ya. Ala, Bugas. bagyo pwede mag-ano, Oh, ikaw. Tagi si madam. Hindi na ako rin. Ha? Pwede. Pwede so. Palit ka. Oo, ikaw. Bye ka so. Ano, lupi, yaha. Ta! Sara Gaga! Api ang bag. Ang bag. Dali na, ako man kaya ang tissue. Virgin, di kaglubot at timaday. Naglakiraan ko niya timaday, napkin. Pada to taong. Ta, alita. Ta. Ubanta. Kani bagoong. Excuse me, Ay. Ihurot na si Quinta. Ay. Balik ko Andra. Tawa para niyo yung kiki na to. Hay, ala kayo mito oh. Laganahan na po si Madam Dana. Kayo mito. Magpalit mi, Madam. Katong kuan. Tandi na tabi. Oh. Palit ko. Kanira siya, Madam. Kani. Balik si Quinta. Ano lang, mag-uunga. Oo. Wala sudlanan si Luping. Or kaning ingani wala na. Sudlanan. Napagi siumay Ginoo ko magkakalibang-kalibang lagi taro ni Styla lagi. Ha? Init na kaayo. Ala Jensen, Marvel. Layo pag Jensen na nimo. Kani asa man nga sakop sa Davao pa ni? Sa Davao pa din siyang sakop. Unsa ni malalag? Dabaw din. Baluyan. Baluyang? Baluyan. Baluyan. Hindi ara guys. Palit si Madam Dan sa kuan. Oh, makita ka sa akong vlog, Madam. Maya Mia. Maya Mia lifestyle. At ni sa kuan, Jensen. Kani ready to kuan na siya. Pure pa na siya, mami. Shake pa na. Ay, shake pa na siya. Ang inyong shake diri kay pure nga kuan. Pure na siya, ma'am. Walang halo. With graham sa mong mango shake. With grahams. Opo. Halang-halang manino. O nana. Ay pagkapurata. Apurado kay ka. O isulipin lang, Madam. 50. Kanang isa kay nana? Duha. Uy, salamat Madam ha. Thank you po. Bye. Hala, nanami napalit. Nagkuha siya sa kuan. Watermelon wala. Watermelon. Star apple. Wala. Dahani man dahil display dahil. Oh. Ang violet. Violet siya. Siya ang white. Gabasa-basa ra ba itong baba na mukhaon kay kuan. Ana ang tagok. Tagok-tagok. Ako man mangga kay na kunot na no. Pero kung mga nagpunot-punot na. At least virgin. Di para sa imo nga dili kunot puro di na virgin. Virgin kay lubot na sa Dawak, Miss Mayamiya. Minimum lang. 50 pesos. 50. siya dang. Halang na siya, halang. Salamat.
179 Halang-halang. 179 dali. Ano, 179? Yan siya. Asa mao ni siya jing ang napang minggo float. Utangi og kuan jing ka nang ingon para mailhan. Mango float. Ay akong jari tebe. Sa 179. Ay akong jari may isa. Uy, hinuko 1,000. Ses taban na ni kay Yega ses. Asa? 1,000. Oh kay ano ba nang tingig pod. Utangi Yega gang di. Ala wala man tay kuan lagi. Naraon. Dali mo kan. Ay akong jari tebe. Kuan na. Eh para kita sa kanila. Utang ako kunin nga ako. 200. Tapos, ang isa pa. O, dari lang. Hindi, Utangin ni madam siya din. kuan. Jaryo. Tayo magiging akong jaryo tayo. Jaryo, tapos lagyan ng sulat. Isa, libre. Tilaw di ay. Tilawa lagi ka amay. Tara, Jing. Kaya para mailan ang paminggong float na ito ba? Dili kay, nana may pina. P.O.G. Pero tampis ba yan siya? Ang kuha naman panit naman may diferensya dani, pero ang sulod dili. Dilaw na yung pagdala isa. Ha? Wala, libre ko no tilaw. So, pili ta dani. Newspaper ang utangan nila. Newspaper ang ikot kayo, yan nilagay sa lang. Ta. Dara ta. Ano na? Tilaw. Tilaw naman ko. Hoy, ang kunot nga panit, ang ilawom na dili kuan. Diri oh. Oh, prasa na oh. Oh, di ba? Tapos kay siya. Oh, okay ni. Okay ni. Kani kunot man ni siya. Kaya na ni mo? Muna. Tilaw ni siya, tilaw. O na lang kay Madam Ten Gibbs. Ang gamiton ka na nila. Pero na sa lalo kay layegan mo. Ang kana, mo dito sa likod. Sa likod na, Jeng. Ay, ano ba yun? 1,584 ako. Ako'y kinuko 1,500. Kape na isa te. Manggara ni ha guys ha, manggara ni. Tapos kagani ha amo gipamalit nga bibingka itong mga unsa pa, mga cook, mga cookies, 3,000 kapin. Ginoo ko. Muna hindi na kalibang. Wala. May ikaw plaster may ahaman ni Dani. Ano mo? Tamang. Tulog ka ba kakuha? Tulog ka ba kakuha, Green? Ha? Salamat papa. 160 plus 140 plus 1. Nara day imong tanan na day. So, pro green. Guys, supporter po. Thank you so much sa pagtanaw sa among mga vlog. Nakita na din mong Mario. Yes! Nasya ka mukha. Ikaw man. Silingan na mo. Silingan ninyo di ay. Bitaw adto pa mi sa ilaha, then abot lang unsay desisyon ni Madam basin diri rami matug or unsa ba kaha. Yan si Mario. Nakita na dyan mong Mario. Yung vlog. Gani, may kay gatan-aw sa kasang vlog. Oo, katanaw jud ko. Actually, sa imo ako nakakapag-update kung last day na niya kay Ma'am Pre ko na mag at siguro sila Ma'am Touch diri ba kay naman dito tong ano si Maya Mia sa ilaha dala kasi going Jensen. Nadugay rami ang anha dinhi yan wala na dayon. Nga kagani ha, dayon na jud. Gani, nadayon na jud.
Sakay na ta. Ano, babe? Mag-convoy lang daw sa Sakay ano, na ta. Ah, siya driver. Uy, ginuko ang akong kuan. Akin, Beng. Beng! Huwag na ako nagbingbing ko. Mag-convoy lang tayo ko na sakyanan. Ano ang sama? Orange. Ako dito sa... Sige, sige. Ay, nakita ano eh. Nakahamar ka ba nito? Sunset. Search ako kapag nag-50 na lang. Like, kaya manigarilyo, magka.